Lisod ba papahawaon ang yawa gikan sa iyang giposes o sayon? Lisod? Nakabati mamoron sa ebanghelyo, lisod ay. Sayon ra gyud kayo. Muadto ra ka ni Hesus, muhapa ka sa iyang tiilan, wa na, wagtan ng yawa. Kasayon na. Kita magkaratol-ratol pagitag na ayawa, no? Adto pa jud ka didto atong mga mo exercise, kadto mga tao nga makig-away og yawa, nya mahadlok din tag maayo. Nya sayon ra day kayo, muhapa ra ka sa tiilan ni Hesus, human ana wagtang ng yawa. Nya, saman, sunod mo ani, dili. Naaro yawa sa inyo. Ay, daghan eh. Kanang gadaan ng mga sakit, kanang mga bisyo, kanang tanang mga sala, yawa ba ya? Sa to pa di ay, kung ang imong anak, tapulan kaayo, di na mo tabang sa inyong trabahoon, nya, bugo pag yun, bati pag yung naong, nya, saputon pa kaistanan, kana, porting yawa anak. Nya unsa may makapawagtang diha, og imo lang saligan ang imong yaw-yaw, nya imo ra na siyang pa rosaryohon, imo na siyang padtuon simbahan. O inigbalik ana giyawaan ra gyapon na. Unsa may maayo aron mawagtang ang yawa diha. Pareha ning inahan. Sa gibuhat sa inahan sa dihang iyang anak giyawaan. Miadto ni Hesus og mihapa sa iyang tiilan. Kaning tao bitaw nga muhapa atubangan sa tao nga iyang hangyuan og panabang, unsa man na siya, mapahitason o mapaubsanon? Nya kay mapaubsanon man siya, unsa man na siya, reklamador o mosunod? Mosunod. Mo nang pag-ingon ni Hesus, tindog uli ngadto sa inyo, maayo na ang imong anak. Wala sa ingon, pag-chore diha Lord oy, adto as amo Lord. Unsaon ako pagtuong ni aramang kadinhi? Awa ra sad siya, kuan, iya ra sanggi, barog la sad siya, lakaw. Nya kamoron, unsa man mo, mapaubsanon mo, mapahitason. Mao na ni ron. Ni ana dinhi ang problema. Mapaubsanon mo, mapahitason. Be honest. Kusog mong mo reklamo o kusog mo dawat? Oh, la, mga reklamador kayo. Mao na makapadaghan si yawa. Diri sa unang pagbasa, mga igsuon, nindot kayo, no, ang gibutang diri. Ang lalaki nga gihimo sa Ginoo nga tao, wa malipay bisan pag didto siya gibutang sa paraiso. Kanang paraiso lugar manas kalipay, wa siya malipay. Gitagaan siya mga isda, mga hayop, mga tanom, mga langgam. Sagun sa iyang gihinganlan ang tanan, isip iyang companions, wa lang gyapon siya malipay. Nya unsa may nahitabo? Gipakatog siya sa Ginoo. Pagkatog niya, gikuhaan ang iyang gosok ug usa. Nya gihimong babay, pagmata niya unsa gibati sa lalaki, matud pas unang pagbasa. Purti ng lipayan. Kinsa may gahatag niya kalipay? Siya o ang Ginoo? Ang Ginoo. Ang Ginoo mo yung mas nasayod unsaon ta paglipay. Nya kanusa man ta mahimong mapaubsanon, kana bang mudawat lang tag unsay sugo sa Ginoo, unsay gihatag sa Ginoo, kay mituo ta nga makalipay gina nato. Mao na siya gitawag og pagpaubos. Kana bang di ka mo reklamo kay mituo ka nga makalipay na nimo. Mao pag-ingon ni Hesus sa babae, dili maayong ihatag o kuhaon ang pagkaon sa mga anak o ihatag sa mga iro. Unsa may gisultis babae? Tinuod bitaw na sir. Pero bisan gani ang iro, makakaon mas mga mumho nga mahog. Kung mumho ra ang ihatag sa Ginoo nato, dawat. Ay reklamo. Kay bisan ka ng mumho nga ihatag sa Ginoo, makalipay gyapon na. Nya gitagaan karog bana nga kusog kay mangulata. Saman, mubuwag o mudawat? Ito ba? Kung imo ginang bana, kinasal gid mo sa simbahan, pasabot ana hinatag na nas Ginoo. Oh.
Tuhoy gini ha. Basta nakasal ganay mo simbahan, hinatag nas Ginoo. Wa ganay mo ikasal, hinatag nas yawa. Bisag unsa pa nakabuutan, hinatag gid nas yawa. Pero bisag unsa pa nakasalbahis, basta nakasal gay mo simbahan, hinatag gid nas Ginoo. Nya unsa may makalipay nimo ana? Dawata na siya. Nga wa gireklamo bisan pag mga gisi ng imong naong skulata, dawata. Malipayon kay ka magtan-aw sa mga gisi sa imong naong. Anong reklamo mo? Di gid mo mudawat. Kinsa may gihatag ngadto ni Kristo, pagpakatao ni Kristo sa kalibutan aron iya tang luwason, aron iya tang higugmaon. Unsa may gihatag nga klase sa tao ngadto niya sa amahan? Ang mga tao nga matud pa sa ebanghelyo ug sa ubang pagbasa nga milarot sa iyang bungot, mitamparos ug miluwa sa iyang naong. Ang mga tao nga milatigon niya ug mipapas-an niya sa cross ug gidagmalan siya maayo, gisamaran gikas-o abot nga rislapalapa ug katapusan gilansang siya sa cross, gidugsak pag yung iyang kilid sa bangkaw bisag patay na siya. Mao na yung mga tawhana ang gihatag sa Ginoo ngadto niya, sa ang gihatag sa amahan. Nya may reklamo si Jesus. Nya gusto mong musunod ni Jesus. Og di mo musunod, yawa giday mo. Nya si Maria. Si Maria sad nga nagda sa iyang anak dinhis kalibutan uban sa purtig yung grabihang paghigugma og pagmahal. May reklamo ba sa dihang ang iyang anak gi kunis-kunis nas mga buangon? Wa sad kay ang iya gyapong ginahuna bisan kining kasakita, Lord, dawaton ko ni nga mapaubsanon kay kahibaw ko mubunga ra gid ni og kalipay. O tanawa, nahimo pa siyang rayna sa langit og sa yuta, porting lipayang Maria. Gasigi na siyag pakita og usas iyang gipakitaan mao ni ang Lourdes. Unsa may iyang gisulti dito sa Lourdes? Ibaw mo? Wa sa ko kay baw. Ang iyang gisulti dito nga magampo sa santos nga rosaryo, mo to ang birhen nagrosaryo. Unya ningon siya, ako ang Immaculada Concepcion, ang Immaculate Conception. Nganong iya man ang gisulti? Aron ta muila nga siya day tinuod gyud nga putli ug ulay. Nya magrosaryo ta, mahimo sa tang mga putli ug way sala. Ang rosaryo maoy grabing panagang nato batok tentasyon. Mao na siya usas iyang gisulti og ang kaayuhan sa mga masakiton og conversions of sinners pinaagi sa atong pag-ampo. Nganong nang iya man ang gipakita? Nganong mao na iyang gisulti? Kay si Maria samtang nagtan-aw siya siyang anak nga gikulata o gipatay, nagampo ra siya. Unsa may iyang pag-ampo? Di pa tingito Holy Rosary, pero ang iyang giampo, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Kada niya kita siyang anak gitamparos na sad, gikulata na sad, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Mo na inikulata sa imong bana nimo, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Inigakos na sad sa imong bana kay buutan kaayo, matuman dinhi kanako sa mala sa imong pulong. Igsunod buwan gasuka-suka na ka, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Inigtan-aw nimo 12 nakabuk imong anak, ni gakos naman sa balik, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Ayaw pagsingon, uy, taka na, uy, ayaw sa mabuang tayo, mamatay tayo, ayaw. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Uy, ni 15 naman kabuk inyong anak, pagsunod na sang simana to, ni gakos naman sa matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Niabot yung 18 kabuk inyong anak, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Nya wa man maka-eskwela kay perti man yung pobriha. Unsa may imong gibuhat? Matuman gyapon sumala sa imong pulong. Unsa may pulong sa Ginoo? Tudloi ang inyong mga anak sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Di ba mao man inyong pangako dihas bunyag?
tudloi sila pagtuman sa tanan na kung isugo kaninyo. Di tingali ka maong inyong anak og 1 plus 1, pero may kay mo ingon ang inyong anak magampo tas rosaryo sag-o pa antod pas litanias birhen. Dili tingali ka maog calculus, di tingali ka maong mo compute ang inyong anak ana mga educational stand unsa na kanang system, unsaon pagtudlo, unsa na dihang mga panatang makabayan ug uban pa. Pero ang inyong anak may kay mo ingon mo maintain gitag purity, why premarital sex, wa nang nang gitawag tan-aw anang porn, wa nang naang gitawag og mga libak-libak o kanang dumot-dumot. Nga naman, kay ang sod sa hunahuna o kasing-kasing tiyong anak, pulos Ginoo. Nya, okay na, dili. Di man ka okay, manindog na lang ta.